Kay mga kapobre na napumili banisa diri sa Lulu kay 12 dirham Argentina. Corn beef. Na napumili banisa diri kay ni duha ka buok o Quaker Oats. Mga una Pilipinas nga ni Quaker Oats. Yan na sad mi diri kay nagpalit ni og dugang sa para sa ni na ay gurdon sa corn beef pangitao na to. Tindirhan ko sa kunya para ipuno na mo sa among paraffles sa wala may kwarta gud 20. So mga girls, pag ako ang magpakargo, butangan yan akong ingon ani para salad ninyo sa Pasko sa akong paraffles. Basta mupalo lang mo sa akong YouTube channel. Labi pa kay Australia with Love. Muhatag dito sa Australia with Love o package sad. Kano na lang ang pay. Wow, 18 dirham na. Bani! 18 dirham na lang ni oh. Surti kayo ang magakuha sa package. Sa akong parapol, gabutangan yun akong dako ngayon ani o mga tuna. Ang kana ba nga kuan ba? Kana oh, 18 dirham na lang. Oh. Ayaw na, basig ugma mo barato kay ino bitong babae ganiha nga ugma daw ang pinakalo nga price. Basta pamasko nila ang swerte sa makabunot. Kung sa man na mo ko'y kape pinalit, di ba kita ka natubos ko. Ang akong gibuhat anam-anam na lang kung pamalit. Bani mga unang Pilipinas nga ani mingguring. To sure ka. So magkuha ko pansit kanton mo lagi ni unsa man guringan ni. Wala ko kabaw unsay. Oo. Mahal man na sa kape. Indomie man ni. Oo, mahal sa kape. So pilan lag usa ana Indomie. Dapat duha hati-hati-on. Mao ni mga guys, pakiton ta mudaan sa akong gipamalit. Butay sneaker asa sneaker. Nadia. Ita, tara na. Huwag sa uy kay nagkuan pa ko. Surti ang makakuha kay butangan pa na kong fresh milk nga gatas. Muna. So follow lang mo sa akong daily nga vlog. Gusto pa niya butangan pa na kong tubig. Bani 43 ra ang milk ni oh. Ni butangin lang kasukar ni. Bugat mo po eh. Siya kumatan sa bugas ha. Mauni ang butangan sana ako siyang bugas mga guys. Kung ako magpakargo 15 man na usay J's raman ni siya pero karon 15 man siya. Chimpuhon rin ako. Mamalit ko chimpuhon ako nga musil siya, mubarato siya. Niya butangan sana kong mantika anak ko. Jisag mo yung mo nga kana istorya na ni ate. Be, istorya be. Kay na. 18. Nadyo panahon nga mubagsak ni siya. Nga ang price ani niya mubagsak. Ang unsa na kong shampoo, sa mga unsa. Mo ni ang lulo. Niya butangan sana kong siyang sabon na powder. Dili magmahay ang wala kadako ba sa jeep pagkano siya. Mga gwapo naglinya. Niya butangan pa kay panahon ng Pasko pinaskuhan magupirang. Pinaskuhan magupahon ng Pasko. Sa mana? Niya madaot na mo expire din sa expire. Piso ra na? Musa expire tanawa daw. Tanawa daw. Expire. Wala pa nga niya Ritz 2021. Ay expire na hapit niya. Ay nagpamalitan mo ng low price nila kay
Tanawa unsa ang expire. Mahal mo gyapon pagkuha. Maghanap ka mura na may daghan diri mo matay niya nimo tanawa. Si pagdali tayo kay ang oras ay mabilin tas bus. So mao na mga kapobre. So follow lang mo sa mo ang YouTube channel ni Australia with Love ug ni Aluna Tampos ug ni Randy Palin ug ni Cassie and Mama. Unya inigpakargo na kunyo butangan pag jud kog sabon. Ingon ani nga sabon lolo. So ngayon 17 man ang ni mahal na lagi ang lolo do 17 na. Ha? Unsay kani? Mukuha ra mo entry sa akong YT. Dito ra mo mukuha og entry. So mo na akong gipakuan sa inyo. Surti ang mga makadaog di magmahay. Nasa sige magmamanis banisay. So akong ipakita niyo ang lolo no, mao ni ang lolo sa Middle East. Unsa na? Unsa na? How much? Kunya nyap. Ha? Ya expire tanawa daw unsa expire. Bago sa new store bagong gawa. Sure ka? Yes. 2022 pa. Tanawa ko bi. Pila ka magsud. Ay na like KitKat na ni palit plastic. Biskuit ra man sa sulod ana. Nya, pakitunta mo na nako gipalit ngayon ani sa dito sa amo. Tuwa na sa amo ah. Payta ko to usang adlaw dito sa Coop. Kini mga gamit ni sa mga no disclaimer. This is not no the disclaimer is not sponsor this my video. So cucumber. Ini cucumber sa carrots. May mga gwapo dito yung mga dagkog. Mga utanon man ni diri oh. Kanang mga utanon. Kasi ganag chili. Nya diri na say tanawan ninyo ha na say singkam, nice nga bas kabuyas, sibuyas, labanos, kamunggay, liso sa kamunggay. Mahal ba na diri liso sa kamunggay? Wala ko kailaan ni si panganan ni sa atoy, muro mo siya murag paliya. Kana nasa ana, nasa ingon ana. Kaila mo ana? Niya. Napod na siya ingon ani diri. Si Benisa silag mama. Nasa diri ko puso sa saging. Puso sa saging. Pero wala ko kasugkaw na kay pait man jud na siya upload. Kailan mo ana? Balantiyong. Nasa check ana, Yes, nangala kas mangga. Grabe sa kasangala. Nay sayote ka lang sayote. Kasumahal ng sayote. Kana nakailan mo ana? Unsa din na ma? Mao ni ang beetroot na white. Kamatis na green. Kamatis but din na green. Hindi ko alam mo sa pangalan na ni. Kailan mo ana mga guys? Kamatis na green. Grabe sa mga guys. Pero mga di ay lami nga kanon eh kanang ingong kag agoy. Aray. Broccoli sad. Broccoli. Pila siya? City. Pagpali di expire ini pada karton. Kanina lang daw. Tanawa bi. Padano idi. Unya kay gagmay man siya. Karinda pila. Makauna igabot tanaw sa expire ba di? 2022 pa oy grabe sa gamay card dayon. Pag sure oy. 2022 pa nga. Pagkuha ko sa anak city ra. Kana lang usa lang. Tanaw to unsa ti flavor yung gikuha. Guys, ingon ani ba ang isin sa Pilipinas? Kailan mo ana? Tapos ha? Avocado. Palit kuha ka ribi ko sa. Kuha ko ribi. Kaya ako kanon og i-juice na ko. Then la pili-pili gud kana kung ani oh. Pagwa kay 4 rang kilo. Kanang apple din na? Apple. Moya sa apple. Mura man siya.
cute din ni siya Tamis. kanon. Asani? Pagkuwag tungas kiloan nini. Asani mo, pamit mo namang. Lami ning apple gahiun. Teka, Oo. ana. Sana Asani sakto na duha. Ni pagkuwarig apple gamay lang. Ah. Ang magpetag. Avocado. Guys, mauni siya ang watermelon. White watermelon. Yeah. Ang avocado. Mauni yung mga apple dili. Ito ang apple. Mauni diri ang iyang mga watermelon. Kung gusto mo, buhat ang juice. Pero di ko ganan kay murag bulbog ba na bulbog na. Yan. So, mukuha ko og 7 dirham orange. Mahala pa sa avocado. Gay, ngunaan diri ilang saging gibitay. Muna ilang saging diri gibitay, guys. Ana ilang mga saging diri. Buong ng pumilo. Orange, kiwi. Kaila mo ana, unsa na siya pangalan na? Kamatis, lemon. Lemon man ni lemon. Unit lang mo day. Sa mangga. Ha? Wala ko ni palit eh. Tanaw ilang bayabas murag na kana sa bukid bitaw. Tamo na kana sa bukid. Mo ning gipangalan og grapefruits. Mo ni siya ang grapefruits. Di nalahi man tong orange. Ang orange mo ni ang orange. It's here. I am here in a Lolo market. It's me, the organic piece. I vlog all the fruits and all the items what we have. So, sorry. Di ako diri sa isdaan. Muna ilang isda. Oh. This is no sponsor, ha? No sponsor. Palit na lang ko bangus. Wala, ang ganda sa bangus ah. So mga guys, here. Hi. Hi guys. I-upload ko pa naman to sa YouTube. So, gusto niyo mo tanaw og kuan kanang buwad? Bisaya mo yun sa ate. O Bisaya ko din eh. Ay, Bisaya. Shout out, shout out. Shout out sa mga Bisaya dara sa Asa ka na pizza? sa Osamis te. Kami. Bisaya man siya na diyan, di ba? Oh, Bisaya te. So, nakailar sa ito na ko diri basik. Ito panganak niya, lakaw po din. So, mga kapabri, mo to. So, salamat sa inyong mga subaybay sa akong video. So, dinhin na lang ko to. Pagdagang salamat ninyo tanan. Nagbablog ako for daily vlog sa akong YouTube channel. Namo mo follow mo diha. Salamat kaayo. Salamat yo eh. Pasalamat. So, bye.